Butuan On News Updates. Nagahatod og madiyaw nga balita sa Dakbayan. Maayong adlaw Dakbayan sa Butuan og sa mga gasubay online. Kini si May Diaz alang sa Butuan On News Update. Tumuli na ang ulohan sa mga balita. Uhing baboy og mga karne gikan sa Region 11 og 12. Temporaryong gidili nga makasulod sa Caraga. Ug City Agriculturist Office dayong miaksyon alang sa mga mag-uma nga apektado sa problema sa irigasyon. Alang sa mga detalye. 10 kilometers surveillance. Nagpatawag og emergency meeting ang National Meat Inspection Service kon NMIS agig aksyon sa insidente sa African Swine Fever kon ASF sa Mindanao. Kahinumduman nga adunay kumpirmadong kaso sa ASF ang mga baboy sa Davao Occidental adtong Enero 31 og nisunod sab nga naay nagpositibo sa ASF sa mga baboy sa Davao City. Sa gipahigayong emergency meeting, nasabutan sa mga veterinaryo og meat inspector nga temporaryong ipatuman ang ban sa pagpasulod sa mga buhi og karning baboy sa Caraga nga magikan sa Region 11 og Region 12. Matudluan na mo ang mga meat inspector o guban ng mga involved sa livestock. Saan na ito pag-response ba sa kung in kaso mabot na ang ISF o mas maayogin nga makabalo sila po doon. Saan na ito pag-likay sa mga masulod ang atong ang mga sakit diri sa Caraga kay giawhag usab ni Montenegro ang mga meat inspector nga siguruhong walay makalusot nga baboy panahon sa inspeksyon una pa kini mahatod sa merkado. Ni partisipar sa maong meeting ang hepe sa City Veterinary Office nga si Dr. Mancio Danilo Aligado. Matod niya hingpit nga gasuporta ang CVO sa mga lakang sa NMIS aron masigurong luwas kaunon ang supply sa karning baboy sa entero Butuan. Giklaro usab ni Dr. Aligado nga walay kamatuuran nga adunay kaso sa ASF sa Barangay Ampayon. Sukwahi sa nikanat nga balita ning nilabayng semana. Sumala ni Aligado, modus ra kini nga istorya sa wala pa na ilhing grupo aron barato na lamang nila mapalit ang baboy sa backyard piggery. Ang among buhatan nakadawat og balita nga adunay mga buyer karon og mga baboy diin sila gapanglingla o gapangilad sa mga atong mga backyard raisers nga naana ang ASF diri sa Butuan. O pagkahuman ni ana, ila dayong oferan nga paliton ang mga maong baboy sa barato kaayo nga presyo. Apektado ang mga mag-uuma sa Barangay Bitos, Kinamlutan, Bonbon, Libertad, Dumalagan, Bangkasi o Pinamangkulan tungod na daot ang Lower Agusan River Pump Irrigation System kon LARPIS sa Barangay Bitos. Sa gihimong ocular inspection sa City Agriculturist Office nga gipanguluhan ni Engineer Pierre Anthony Huben, nasairan nga naguba ang pump control switch human kalitra nga mikalayo. Gitaho ni Engineer Huben nga malangan pa ay hamaayo ang pump hinungdan nga dayon nakigalayo ng ilang buhatan sa Department of Agriculture Caraga Regional Office alang sa ayuda nga posibleng mahatag sa mga apektadong mag-uuma. Positibo ang tubag sa DA ug mipasalig nga makahatag sila og pump and engine sets. Kasamtangang gatabang ang City Agriculturist Office sa Farmers Association para ilang masumite ang mga kinahanglang dokumento aron makaangkon sa maong ekipo. Sa gipahigayong field inspection, nasayran nga muubos sa 35-40% ang production sa humay itandisa ni aging tuig. Tungod ni ini, gitambag sa mga mag-uuma nga magtanom usab og mais og mga gulay. Nag-request na og binhi sa mais og klase-klaseng gulay ang CAO sa DA aron maalibyuhan ang nasinating problema sa mga apektadong mag-uuma. Ug maukad to ang naglangkob sa Butuan On News Update karong semana. Daghan salamat og padayon sa paglambo, Butuan.